Testingan. Masuk mo ka sa Mantaria. Ay, drive truck. Ano, Brett? Sige, Brett. Dre pa na ni Pip, truck. pip, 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 pip. pip. Taruhan ng drive na ninyo. Oh. Madalas magta. Tarungan nga, Maxwell. Balat mo niyo. Puwat ako, Maxwell. Maapsan tali ka, Maxwell. Maapsan tali ka. Lukod mo niyo. Lukod. Maapsan ka lagi. Lukod. Puwat ako. Maxwell. Bulukod lahat. Bulukod. Maapsan tali ka. Maapsan tali ka. Bulukod. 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 Maxwell. Hindi ka lapas ko niyo. Una ka pag-uli ni mo, Maxwell. Sige, bigyan ka eh. Hindi ka lapas. Asan na ikaw? Uli ko. Ang muli nito. Nala ko diri, oy. Kalapos. Tuloy niyo, wala ka alapas. Di alam ko di si Joanna si mga bata. Uy, kinsa man na. Uy, doon na may Uy, nag-usap man na diya. Kinsa man na Joanna diya nga. Pura man nagdagan-dagan man na nga, man ay kabutan. Hakaron, hagiton ko naglumba. Kusog pa ko dagan. Ari ko spikas. Dito ko naglumba karong kusir. Joanna, at doon ako. Si Maxoy man di ay na. Naabot man di ay si Maxoy diri. Parihas mi. Ha, karon. Doon na may usa diha. Hagitin ko na si Maxoy karon, lumba kami. Di lagi nakadaw na ako si Maxoy karon. Di Maxoy. Naman. Pastilan Maxoy. Lumba ta. Oh, amayin mo ko sulakyan ka. Kaya ako. Sige. Sulakay. Oh. Kaya di ka wa. Ako karang bagan. Ari ko rin. Bisa ba pagpauli pa ko maapsan yapon tika. Ari ko rin. Okay. Bilit tapas. Babe. Alapas, oh. Alapas. At Pasti lah sih kau banyak ni dagan ka na. alapas na ako. Dili ka alapas. Sila di ka mo dagan. Dili ko sa mga ko diri. Dili ka alapas. Pagtiyaw karon. Dili ka alapas. Ay, urong pa ko, dili ka alapas. Dili ka alapas. Di ka ko kapas. Apusan ka tawa ka karon. Urong ka man. Di ko kapas. Ulukod. Apusan ka karon. Ulukod. Di ko kapas. Karon apusan ka karon. Tanawa. Ay, Apusan ka.